Andam na ang Shrine of the Holy Infant Jesus Foundation Incorporated sa gilaumang pagdagsa sa mga debotong Katoliko sugod ugma Huwebes Santo. Samtang masaksihan ang 7 palabras karong Biyernes Santo dinhi sa GMA Channel 5 Davao nga live gikan sa San Pedro Cathedral. Ani report ni Argil Relator. Nakahanay na ang sulod ugawa sa Shrine of the Holy Infant Jesus Foundation Incorporated sa Matina, Davao City nga usa sa ginadayo matag bisita iglesia. Usa sa gipangandaman ang Way of the Cross karong Biyernes Santo nga sugdan alas 4 sa kadlawon gikan sa Shalom Store sa GSIS Subdivision pasubida na sa mismong shrine. Gipahinumdum sab sa tagdumala sa shrine ang mga ginabawal dalon sa sulod sama sa mga hait nga butang. Kung magdala og tubig, ibutang kini sa plastic container. Gibawal sab ang vendors nga makasulod aron hapsay ang movement sa mga tao. Sa Domingo, balik na lang ta sa normal kay wala man tay sugat diri sa shrine. So, natay upat ka masses. Mag-start og alas 7 to 7 AM to 8 AM. Samtang nahumana ang pag-install sa scaffold kung asa mag-perform ang mga batang angels ato sa Domingo sa pagkabanhaw sa San Pedro Cathedral. Gisrado una ang dalan at tubangan sa maong simbahan. Karong Biyernes Santo, hatod sa GMA Regional TV, St. John Paul II College of Davao ug Archdiocese of Davao ang 7 palabras nga live gikan sa San Pedro Cathedral sa Davao City. Masaksihan kini sa GMA Channel 5 Davao sugod alas 12 sa udto hangtod na sa alas 3 sa hapon. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.